2 counts of murder ang ipasakang kaso batok sa 30 anyos nga lalaki nga namusil-patay sa duha ka mga residente sa barangay Punta Princesa, Cebu City. Naka-hospital arrest pa gihapon ang suspetsado. Ang report ni Marie Dumabo. Nagpaali pa sa tambalanan ng 30 anyos nga si Kevin Asia kinsa nag-amok og mipusil patay sa duha ka mga residente sa Lucas Compound sa barangay Punta Princesa sa Dakbayan sa Subo nitong Martes sa gabi. Gikay pa sa kapulisan sa Police Station 10 ang mga dokumento ug ang reklamo gikan sa mga kabanay sa duha ka biktima nga sila si Ricardo Nombrado, 59 anyos, ug ang 39 anyos nga retired US Navy nga si George Kyle Lucas, batok sa suspetsado. Gitunan usab sa Women and Children Protection Desk ang pagsang-at og laing kaso subay sa gingong pagpangulata sa suspect sa 3 anyos niyang anak lalaki. Our WCPD is studying that matter, no, because those things man will take also the we put also in consideration sa input sa atong social workers about it. Samtang giklaro sa Cebu City Police Office kadili ubos sa impluwensya sa ginadili nga drugas ang suspetsado dihang gihimo ang krimen. Subay kini sa resulta sa drug test. In this particular incident, the suspect was not in any way influenced by illegal drugs. He was heartbroken because of a personal issue that happened to his life. So somehow troubled young mind. Plano karon sa Cebu City Police nga mas palambuon pa og hingusgan ang police visibility ilabi na sa sudlon ng mga dapit aron kalikayan nga mahitabo ang susamang insidente. Samtang awhag sa kapulisan sa mga nanag-iya og mga compound nga mukuha og security guard aron dili kini basta-basta masudlan sa mga tawo ilabi na ang mga pribadong compound. Regular nga roving and patrolling every day where each week that we will be concentrating on certain areas of the city nga atong nakitaan nga taas og volume sa ani nga klase nga crime. So naatay buhaton nga pagpanggronda, patrolling and enforcement of city ordinance. Oban ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Marie Dumabo. Balitang Bisdak.